الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga walipinullah, mga Muslim, saan kanuso kapipiya ginawa, api anda kanu matatago si sagyang kanan mga dalpayo. Si sagyang kaya video tanu insyaallah na penutulan tanu agyang kutwa tutula isa apiano tulak tanu Allah si sa Quran. Tutula piakalak-kalak di imang gulaw-law mga tao pagkata na anong Allah agyang kutwa tiubayan. Mga tao o di na mga pagtaw piamaloy siran wallah mimbabaloy siran mga amo agu mga baboy. Isa ka inged mimbabaloy siran mga amo agu mga baboy. Diyan kaya tutul na kanabay ni tutul piangantang kampiura iya miyang gulawla ayad na miyan nutulak tanoron na sukad ng tanwa Rabbul Alamin. Si sa suratul A'raf ayatan ay ika magato sa 60 agupat. Taman si iku ayatan ay ika magato sa 60 agupito naroon na matatagwag yung kaya penutulan tanu. Ayap man tuwa penutulan tanu anto na isabab kya baluiran ang mga amo agu mga baboy. Kaanta no kato kawiyagyan kaya kya sabab pa nun ka amay-amay na pa kaya manggulaw la si iko betadeta no na anta no makapanan ng gila mangurip no Allah. Ayaw tuwa sabab nagyang kaya mga tao na piyang niiran sa iko na biiran aso Musa alaihi salatu wassalam akasenggayan siran sa satiman agawi aded na bayran no panggalabakan ainon taagyang kotwa kapsin bayran sa iko Allah. Piyang niiran na sa iko nabi nagupiyang niiran sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Taib, inayunan sila ng Allah sa ayay niya sanggay niyang kiran agawi di sinan din makapanggalabak sa padagalabak kaparabuto sa iko simbayran sa iko Allah na alungan na isnin. So kaya tanduag yung kutwa alungan na isnin na da masuat man so mga dap man masuat so mga padsisag yung kutwa pagtaw. Na aya kabayairan na mabaluyag yung kutwa gawi si imatagus si iko alungan na sabto. Na miya swayan na miya khilap, miya kasusupa kaagyang kutwa mga tao na so kailaro Musa alaihi salatu wassalam na tinduyan si iko alungan na sabto. Si ikatagwag yung kutwa gawi ididikairan ayabu adiran no ding galabakan na gyang kutwa simba sa iko Allah alungan na sabto. So man so kaya tandu to na miya kaw makira na gyang kutwa tapang wallah. Miya kaw makira na tapang wallah. Agyang kutwa gawi na didno to kapakay bauto di isusukatan o mga tao sa gyang kutwa ingit. Bad na diran ning galabakan na galabaka ka dunia isang gito para bu simba sa iko Allah kagi paganero na sila no to imiyang neron sa iko Allah ikadua na inisang to kagito ikabayran na gyang kutwa alungan na sabto na ayagal bakagyang kutwa mga tao nakapanginsda kagya sisiran matatago sa kilidaragat na ayani tapang kiran wallah na si isagyang kutwa mga gawiyap sagad kiran apito gawi na so andi ni ba na mga sda na ded na baron pa kauma ded na baron sungsa kilidaragat aya bukap sungiran sa kilidaragat na igraman to alungan na sabto na di sila ni mangisda si sagyang kutwa alungan na Jumaat si iko alungan na Khamis si sagyang kutwa alungan na Arbaa si sagyang kutwa alungan na Isnin Salasa na ded na bayrang kakuasda dabayrang kakuasda sagyang kutwa ipon si iko ahad na tama si iko alungan na Jumaat na ayaw buwakap sungu mga sda si sa kilid na igira alungan na sabto kaya biyaloy kirano to Allah atapang na so Allah na inisa pa rin kirano ba sila di pangisda sa gyang kutwa gawi na miyatlo agyang kutwa betadiran miyatlo silang susod gyang kutwa pagataw na miyatlo silang susod pagganiron na mga tao agito kadaklan sa gyang kutwa tao sa gyang kutwa inged
inakaliran o di na miyang ile silang sa ukito ando man kay akalairan si ikwallah. Sa ato ni pinggulaw layran, igira sa ikwalungan na Jumaat o di na sa ikuun anian, na piangalutan niran din na kilidaragat. Piangalutan niran na kilidaragat. Ang kaino to, na aya punti diairan roo, na para sa ikwalungan na Sabto, kilid man sa ragat, agyang ko to mga sda, na mga ulog sila nakatangkalan silang sisagyang ko to piangalutiran. Ana, miyang ululad no to, miyang alot silang sa kilidaragat, uman isa ka pamilya, miyang alot sa kilidaragat. So, isabagi kisagyang ko to pagtaw, na may nang kairan to na siya para nila nagyang ko to mga pediran. Tigira na ino ni wari nang dinggulaw siya parang tanong kad ng tanong Rabbul Alamin na di ka pa kayo so ba't tanong pengawiyagan, ba't tanong ano ni ba na susukat sa ikalungan na Sabto na di ka nang nagyang kaya mga pediran katigira na ba kami ari di susukat igibo ka kulutiyami saya nalungan na Sabto na dumudega kami sa walay nakagyak na po ito benar ang kayo to na miya ka magyang ko to mga asda ko lungan na Sabto na piyang atatangkalan si Raro na upakipagisa ika Antonio pura kaya susukatiran. Alungan na ahad, udina alungan na Jumat, tanta alungan na Sabto. Alungan na Sabto. Ang kayo no to. Nakagiaya kaya tang kaliro sa giyang ko to mga sada na si iko alungan a Sabto. Si iko alungan na Sabto. Toy. Anap, separ na giyang kaya mga pediran na tigiran ginakiniwa kianan. Ginakiniwanan, nagyang ka nagilubakyo. Ang kayo no to, napkesupak yung sukad ng tanong, kaini sa pariyar katano ubatan di pangis na sagyang kay alungan na Sabto ka ayakap sungo nagyang ka na mga asda na alungan na Sabto di sila kaumnangan dina diaki kabami ri pengo ko alungan na Sabto ka meron na si ko ahad o di na isnin wapi anto na sa nago importante ka na alungan na Sabto so mga pedepman ikatlo ikaklase sagyang ko to mga tao na mga salbiyin o di na tigtano mga negatibo mga tao siya para nila nagyang mga pediran tira na ino ni ari di matuliga mga tawanan importante kinabakan no rumpad sakay mamuk na baka rumpad di siya nagi dituli ka kati siksa sila no Allah na siniksa sila no Allah kati mga raratay sa atan na siya di mangisda na ay nisumba kila nagyang ko to ang mga pediran na tigilan na ma'aziratan ila rabbikum wal allahum yattaqun ay separ kami aki kagyang kaya kapsa parami nakapamuka sa isa katak sila si iku kadnan tanong nagugi na bedi kalo-kalo na kasabapan sa mal kagyang kaya mga pteno na makatunod siran na kagana kanira nagyang kaya gilabukiran. Toy, dad no to makaran nagyang ko to amyang gulawla na sa eko kapsapag nagyang ko to mga tao na dasiran din maka sapar miya kaw maagyang ko to at tiuba wallah miya kaw maagyang ko to siksa wallah Giyang ko to ang mga tao na siko kapipita, piyang wala na giyang ko to ang mga sadairan, piyang wala na giyang ko to ang mga sukatiran, miyaling silang mga turuganiran. Nasukya baling na sa giyang ko to ang mga turuganiran, na miya katurug siran, ama pipiya ginawairan, na kagya ko mapita, na uman ni isa ng dingilan niya so padiyan, na mimbeloya babuy, mimbeloya amo, na makandidingila siran na palya siran mimbeloya mga muna mga babuy. Antay mimbeloya amo ako mga babuy, yuto sudo ka klase ang mga tao. Paganero na so mga tao at ituming galabag sa iyang katwa galabag. Ikadua, na so mga tao ada sapar. Kaya pa na siya para nila naging katwa mga pediran. Apsapar sa iyang katwa marata diran ning gulawlan. Sama nutom, yakaw masoti uba wallah, si miyang gulawla sa iyang katwa, duka klase ang mga tao. So man so mga tao, so miya par sa marata, nagusumyugo sa mapya, na sinambuy miya tabiya, da silang pamaluyaw Allah, sabab si sagyang kuto miya balo sila ang mga tao separ sa marata nagu sugu sa mapya. Yan na ni andi ni ba na miyang gulawla si sagyang kaya tutulan na pianutul tano na ino tano ya pianutul kagyang kaya betad tano na datar o baron makikilang agyang kaya betad mana na maon agyang kaya miyang gulawla adna mga tao sugu sa mapya ana mga tao di inglilabag sa marata adin mambuat tigi na siya ko sa looka naayap na separa niyan na so mga tao apsugo sa mapya nagupsepar sa marata sa inun yung sila rin matotolik o sila natiban sila walan an sila matiuba wala importante nga baka narumpad sa kayo mamuna gumagana kami kana ba mi sila ditulika na upun makataling umagyang ko tatiuba wala napipikiran ka pagari ko le akapipikiran ka na pangakula ka naayap na diga di pangakula nagyang ko tapsepar sa marata nagu apsugo sa mapya padika si sagyang ko to andi ni ba natiuba wala
Mga tao ading galabag sa marata, panintakwalla kaya sabutan tanoya, na makakuatan sa tuma, sa ikoditan di ikapaginitaw sa saging kaya dunia, ayam mala na kanggunaan tanong, makapang-street tanong na makapanitud tanong sa saging kotutan di kapagagama, mapatano sa iko mga tao sugu sa mapia na separ sa marata. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.